Opisyal nang giablihan ug balik sa publiko ang Tribal Village sulod sa Ramon Magsaysay Park, Davao City niadtong Biyernes sa hapon, Agosto 5 human ang kapindua ka tuig tungod sa pandemya. Mainiton nga gidawat sa 11 ka mga tribal leaders kun mga deputy mayors si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ato sa pagtambong niini sa opening nga kabahin sa tinuig nga selebrasyon sa Kadayawan Festival. Nakigduyog si Mayor Duterte sa 11 ka mga tribo nga nanimuyo sa syudad sa pagpasundayag silang kultura ug tradisyon. Usa-usa nga gibisita o gisulod sa mayor ang tribal house aron personal nga makita ang kanindot sa gipasigarbong gamit, produkto ug memorabilia sa matag tribo. Suot ang ilang mga nindot ug colorful nga mga traditional costumes ug accessories, gidalit ug ipakita sab sa matag tribo ang ilang tagsa-tagsa ka mga tradisyonal nga sayaw. Makita nga hugyaw ug nalipay pag-ayo ang tanan. Hulyo 19 dihang gisugdan ang renovation sa mga tribal house sa 11 ka mga tribo. Tumong niini nga mahatag ang importansya sa 11 ka mga tribo sa Davao City. Mismo ang Davao City LGU ang migahin og pondo alang sa renovation sa balay sa matag tribo aron mabalik ang kaanyag ug kanindot niini. Gilauban ang pagdagsang sa mga dumuduong sa lugar. Hilabi na nga plastado ug nakahanay na ang mga ipahigayong aktibidad sa syudad subay sa pagsaulog sa ika-37th Kadayawan Festival karong bulan sa Agosto. Kahinumduman nga pinaagi sa Executive Order No. 21 Series of 2022 sa Davao City LGU, gitugutan na ang balik face-to-face nga pagsaulog sa Kadayawan Festival karong tuiga. Kinisubay sa gipagawas nga anunsyo sa Kadayawan sa Davao official Facebook page niadtong bulan sa Hunyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.